Patayng lawas sa usa ka lalaki nga adunay samad pinusilan sa iyang ang nabangalan kinsa gituohang gi-salvage sa lungsod sa Buenavista. Biktima na ilan nga usa ka Diosdado Patayan Junior taga lungsod sa Hitape. Matud kang Police Corporal Wilson Daging sa Buenavista Police Station pasado alas 11 kagahapon sa dihang nabangalan ang patayng lawas sa biktima sa kasagbutan nga bahin Daples Kalsada sa barangay Panghagban, Buenavista. Nabangalan ang patayng lawas sa mga residente apan sawa pa kini makitaan. Usa ka mananggiti ang nakadungog nga dunay samad o dunay sakyanan nga mihunong sa lugar o nakadungog usab og buto sa armas apan wa makit-i kung kinsa ang mga suspect. Wa usab dayon mailhan patayng lawas ang litwa kini timailhan sama sa ID. Apan kaganiha pasado alas 2 sa hapon sa dihang gitumbok sa usa ka Elvira Patayan nga iyang asawa ang biktima sa pagpamusil. Gikataho nga milakaw kini sa ilang bahay kagahapon sa buntag ug wa na makabalik. Padayon pa nga mihimo og investigasyon ang kapulisan sa maong krimen. Pero man ko'y nakaibaw na siya katang kuha nung katong mga oras ng alas 10 kuno ni mga dapit alas 11 dapit na alas 11 dahil nakalabay itong alas 10 pero pa kuno na iupa ko ng patayng lawas nga katong mga alas 11 murag iskitser man sa Panghagban mo na yung sumbong sa kapitan nga naay patay nga lawas sa may iskina sa padungog kanang kaning gikan sa kanang iyang sa dapit sa may tampiha kung bubuga may tampiha mo ni agi pinusilan niya nilagpas na sa yung bahid buwan na batay naman na siya pagkuhan sir mo i-declare mo nini Turatsuwa buwan na kaya sila na kunan sir mananggipi kuno sir ang nakadungog pero wa siya kakita nga ako nilapay dito nga sakyanan base sa mong kuhan dito pumunta na ako nilapay sa sakyanan pagkatao-tao day buto pero wa siya kikita sa sakyanan nadungog rin niya buto nakadungog siya buto kausa mo to niya pagkahuman ko to mo to kuhan nga patay dito sa kuhan na piskalsada.